mayroon ka ng kanan atau sa kinaligan ng pamilya o ng mga sapanan sa kanan. Padulong sila sa imaw si Cleopas o gagyan sa kakauban o niya puno o bagay nga bukas ka kayo ang ilang kasing-kasing o gagmilang sa lamutan. Totally devastated o niya frustrated tungod kay wala man sumala sa ilang tuyo, wala kini nila makita o wala sa kini makita po. Sa ilang tuyo, nga ang Mesiyas o manakot gikan sa langit, magdipensar kanila, manalipon kanila, apan wala kini makita po. Sila ang mga Israelita, sila ang mga Hudiyo, mamahimong kita sila, nagilid na ulipon ubos sa pagmandok sa pamanunan, kundi sila na ang gobalo. Apan lahi ang Mesiyas ang yaw, kundi katong Mesiyas nga napakabatay, alang sa pagkulang sa yahubo, sa pagbayad sa atong mga sala. Dili katong Mesiyas na gitawag niya liberator to bring them out from the bondage of slavery. Gikan sa paglumanan nila sa mga Ehiptohanon, ngadto na sa mga Romanon, wag yun makauwi ang mga Hudiyo. O ang tuyong ni Kristo sa iyang manawag sa kalibutan, mao ang pag-impit sa balaod, ang pag-ilang ang amahan, gugma alang sa kanan, o nga ang amahan tungod kay gugma man, muluwas kanatong tanan, pinaagi sa iyang anak si Jesucristo. Maunay nato mga Katoliko, mga Kristiyanos, maunay liberator alang kanato. Nga siya mo'y idala kanato, gikan sa kakuling, sa salak, ilabi na sa salak sa katuntunan kinikanan, nga kita nakapanunod ni mga Yeso. Mauna ka na ari na ka sa higdaanan. Alam may hanin, ibutang na sa sa higdaanan ang mga banun. Mga kaigsuunan ko niya ni Kristo, atong mga kuman, nga sa atong kinabuhi, ano na tayo mga expectations. Doon na tayo mga kalanipin, doon na tayo itakda ng daan sa atong una-una, na sa wala pa kinimahitabo, wala pa kinimahitabo, doon na tayo hinsura daan na atong diin. Ang atong puto, nimugna ng daan, mga higsoon. Na sa pagmugna niya na, maurang gusto ta, na kumuabot din yung mga panahon, maunagin siya. O unsay na sa imong tutok, sa imong kasing-kasing, maot ka na mahitaw. Niya itong Martes, doon ay ginoon na ito sa pagkakaan ng babae. O niya, nisaysay siya sa kanan. Doon na siya iyak kaman. Apan kaniya ito, doon na siya iyak, madigin nagkabulag sila. Kalit lamang nabagtang. Kuman sa kanan, nawagtang o kalit ang mga lalaki. Apan kato iyak, una niya iyak yung imahan na ayaw. Mati, life. Niya, guwapo. Taas. Karang itong ito ninyo, mga babae kanina. Taas, dako, gahi. So, lingon. Moto, ganahan kayo siya. Apan, dili man, nakuwangan man. Ang iyang tulog na qualities na nakita niya sa iyang taas, dako, gahi. Nakuwangan. Gusto siya na dunay diskarte. Taas, dako, gahi, diskarte. Kanay diskarte siya na buhi. Mabunsa man ang iyong tulog na qualities, apan wala kay diskarte. Sabi pa, nagsalita ka sa iyong mga nagsalita ka sa iyong kalikon. Gagawin mo.
Nagsalita ka sa iyong tol, at iyong magkatol, tol, dark, and never mind. Kulang. Motong pang-angkot sa mga babae. Doon siya na ako. May solusyon ako ang nila. Kanagdalangan ko, pagdananan ka na ako'y magiging ko. Di sa kanil, parang ako. Nakapagpapagod ko pa na ako siya ng istorya niyo. Kaya, ang problema kung sa di mo ganihampak sa palatan natin. Kaya ang akong ipangandoy, ibuwagan naman ko sa kuya, ang akong ipangandoy ka rin, na kung baka kita magaling ko uyag na ako, magaling ko uyag na ako, mabaling mo ka sa primero. Maunay sa iyo na ito. Kung maunay ka rin ang nahingunan sa akong ipanghingi mo na iso. Doon na sila'y pangandoy ka niya ito. Nag-ilang-ilang ihampin, hangtod ka rin. Apanawa sila makabawing hihingi, kaya di naman bibigyan ito mahita mo. May ganitong babae, naniluwal na ako pag-atlis, kaya nakita mo, ang hain na mo pag-hita mo, apang wala kininiya makiti sa ikalwa niya iyak. Kaya katong tulog at qualities, man. Wala. Ang iyang-uyang, bayot-bayoton, ipimening. So dili kahit niya ang iyang-iyang ay kanila, Sus Maria, dili na 6 footer, murag yun. Putod pa niya, ubos pa niya, murag inano. Dapat hitsura na murag sikpin. Iba kita ng sikpin. Napag subida ko na ako. Wala niya. Pero, bundo mula. May diskarte. Bright! May son. Matalang. Biasa minum gusto. Taas, kako, ganing, may diskarte. Ikato, never mind the 3 qualities. Diskarte, konti. Biasa niyang gusto. Wala naman sa ang gusto ni Duha, kasumusunod ni Kristo, mauunta kanto ang nahitabo, maganaan sila nga ang Mesiyas, mao'y magdalang kanila sa kamulitan. Mangutana, kung niabot kanto mga Mesiyas na mao'y magdala kanila kanto sa kamulitan, ubos sa pagmando niyan itong mga tauhanan, mga igsoon, unsa may nahitabo nimo? Kung ka na, ibutang nato sa inyong bahin, sa inyong kinabuhi, nga nahitabo ka na, natuman ang ka na, unsa may sunod, what's next sa inyong lispa? Unsa may sunod? Mao na mga igsoon, katuna na po ang panang padulong sa imaw. Nga dili ka mga igsoon, nga sa atong kinabuhi, daghan ang mga pangandoy. Ang manindot ni uban si Kristo karon og siya ni tudlo. O bitaw ninyo na Ginoo. Sorry ako ni sobriyon sa pagkain. Pagkabuang kayo ninyo. Tara ninyo na Ginoo ni ana. Ano man kay humanakad to. Ayaw nagbalik-balik, ayaw na ito pariya, mo kapikat karon. Ano dito sa application pag-edit o video, kapikat, naman ang kapikat. Man ang nagsuon, mani mo edit, di mo na i-save, nag-copy, nag-cut, nag-cut. Kung uban na dili na maayo, imong i-eliminate mo na, kapikat. Mga igsoon, so di manggid na manitabo. Ang iyang plano sa aman, mauman ang manitabo. Una na ayaw Paulos. Muabot ang puntong na igsoon, kung atong basahon ang pagbating hinihulugan duha karon kadisipulo sa atong Ginoo, makita nato sa ilang salabutan o sa ilang kasing-kasing
naa nila ang sense of alienation. Kana ba ang ilang pagmatik mga igsoon, murag yun sila og ibagnod o ibatlas nga dili na ganahan pa nga makikiusa sa realidad sa kinabuhi. Oto ni utana si Jesus kanina mo diay, magibalik na ko, balik nila, ginarate nila ang kanan. Moto na kayo si Kristo ba? Pagkabuhan ko kayo ninyo. Mo sa ito nakita mo sa noong kumain na nidoon na. Mga po siyang ipangutana sa mahimong gusto na nakakay bagong kuyang karon. Wala ni siyang tulong ka, kanini ang qualities apanay diskarte. O sa mahimong gusto, na anay diskarte, mangita ka sa ang kumplito ang buha. Mura nag-usap. Ganahan ka ba niya na? Dili sa Madrid, ikapoy kayo na ko at ko sa una na ako kuya, pagka, di ba isang linggo pag-ibig mo na, Lunes, tayo nagkakilala, Martes, tayo mo rin nakita, Merkules, tayo ay nagsuboy si Poloy, mababasa kayo mga kata. Yan sa amin na niyo magpapibay, ang ikalima na daw at ang kasi imong ikaduha ko yan, datong doon ay diskarte, kay happy naman mag-weekends. Pagka weekdays na condones, ato na sa kasa, katulong ng formalities, kaya na ay kwarta, pero hindi mo gagasan ka na ay diskarte, apan walay hitsura. Walay hitsura, pwede na kakanay. Sumawa na mga hitsura, dili pwede. Usaha ang ilong higuna-una. Usaha ang ilong kasing-kasing. O ang tapian ng ini mga hitsura, ang Ginoo. Karang atong mga pagbati sa kinabuhi, ihatag na sa Ginoo. Kaya ang tagiyan niya ang Diyos. Dili pa kanagiyan ang Ginoo niya na wala siya magkuhuban sa kanaw ni ining duha ka mga disipulo. Mupod ka na mga ikson sa atong kinabuhi. Let God to intervene. Let God to guide us in our life. And let God to put meaning on our life, the experience of faith. Kung mao pa na pinakaanindon nga mata sa tao nga naging apil sa katilipan, nga dunay pagkamalaumon sa iyang kaugalingon. Kung sa'yo nakita mo, pagsulti yun nato sa Ginoo, iyang gibilang ginawiran, gipikas sa harapan, gihatag kanila, misulti si Jesus mahitungod kanila ito sa nahitabo na tungkuhin pa siya o kunya nahalaw. Sa ato pa, ang Ginoo nagpadayon sa pagtudlo kanato. Doon na magkanihigayon mga igsoon, umubalik na sa mga kakaguhan sa atong kinabuhi, apan dili na gayon kininato pa panganduyon nga atong tuwian. Pwede na siguro mga kaigsuran, himo na ito memory sa ito panaminan, apan dili yun mo isumbadan nga maoy atong pagkasundon. Kaya usahay mo yan, kanang samin nga ito ang gipalit, kanang mirror nga itong gipalit, dili mo yan usahay mo tutukan sa tinuod. Mamalit po mga samin ka ng China, kita na nito, magparang kanilin ka, magparang kanilin. So, di straight yun, mga extort. Dili susama, isa may mayang samin sa pagkinabuhi, ang Ginoo. O kinsa ang kinig, ang atong isig katawa. Katong bilang marites. Katong musultis Ginoo. Dili po itong mga sip-sip. Kadi mo na musultis Ginoo ng mga sip-sip. Katong tinuod yun, na igsulti niya nimo, masakitan ka, kunya maripay ka, pangutana, pamailong ka rin ulit. Kung masakitan ka, naligsulti siya nimo, pamailong mo, sakit niya igsulti, pamailong mo ulit. Dili yun. Mao na ipapil nato. Ang nagkasala naman, ay ganahan lang ka, na ang musulti ka nato, ang atong ginimong sapin, yung mga atong isikat na, katong musulti, bulatik. Bulatik nito. Sabi ko, iputin naman yung lago. Bisa itomod, lagong kaya. Wala sa nito. Sa iyong kilay. Wala, kung kaya. Pero pinitalikot, muna yun sa kaya. Mama, unay ganahan fantasy. May kanta na attorney. Attorney ko na, may kanta na dyan. Wala ka kayo. Pero ngayon, may kanta
kanta niya na. To live and to sing the at kanta mo na sa matigwa mo kanina kaya ako inunduman. Doon si Doklor na halimbawa na halimbawa na no? So, muna mga eksyon ko na ni Kristo. Nato, sa ato kinabuhi, we must be alive. Number one. Sa ato kinabuhi, we must be open. O sa ato kinabuhi, we must be guided by the teaching of our Lord Jesus Christ on His resurrection. Amen.